Diha sa Biblia dunay ginahisgutan nga bato. So atong klarohon, who is the rock that was mentioned in the Bible? Kinsa maning batuha nga nagpaila diri sa Biblia? Kung atong basahon ang Marcos kapitulo 12 bersikulo 10, nag-ingon diha, wala ba kamo makabasa ni ining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, ang maong bato nga sa mga magtutukod sa likway nahimong uluhang bato sa pamag-ang. Buhat kini sa Ginoo ug sa atong mga mata makapahibulong gayud. Dira nga bersikulo dunay gisgutan nga bato. Kani siyang batuha gisalikway ni siya sa mga magtutukod sa balay. Wala nila giila. Kay maingon magutag bato means lig-on ang iglesia nga pagtukod diha. Lig-on siya kay ngano man bato man ang iyang sukaranan. Mahimo siya nga lig-on. So, isa maning bato nga gisgutan diri Balik ta sa panghitabo kaniadto sa panahon ni Jesus. Samtang nagsulti si Jesus niini agig sambingay, nagpaila kini sa iyang kaugalingon na siya kining maong batuha. Kay ngano man kining maong mga magtutukod sa balay, mao ni sila mga Hudiyo nga gisimbolize diri. Kanang mga Hudiyo kaniadto wala sila mituo kang Kristo. Isalikway siya. Isila moto nga si Kristo Dios, siya mao ang pinadala sa propesiya. Matod pa ni Isaias, matod pa sa ilahang mga propesiya. Isila moto nga si Kristo mao ang pinadala nga Mesiyas o mao ang Kristo nga manunubo sa tanang kasalanan sa kalibutan. Nila katuhan. Kay gimension man gud sa Isaiah chapter 9 verse 6 nga si Kristo kaning maong Mesiyas nga ipakatawo is hari siya. So expected pag moingon tag hari, dili gyud nga ubos ang pagtan-aw siya. Kinahanglan gyud naay gyud siya sa ibabaw. Kay hari man, di ba? Dili man ta mayog hari nga na siya sa ubos na himong ulipon, dili siya matawag og hari. So moto nga ala expectation nga ang katungong Kristo maong Mesiyas is hari. Siya ang nahimo nga magtatambag prinsipe sa pakigdait. Di ba? So ang gimension dito mao si Kristo nga naabot na. Until now nagapaabot gyapon ng mga Hudiyo kang Kristo sa maong Mesiyas. Kadi man sila moto nga katuilang gilansang sa krus mao na to siya ang Kristo. Atod gyapon karon nagahulat gyapon sila pero humana nangagi na tuan na si Kristo nagpakita nagmilagro kaniadto. Humana ang iyang rule sa kalibutan nga pagtubos kanato. Humana ang salvation. Karon naabot na kanato ang salvation. Pag sa second coming ng Jesus Christ, mga higala igsoon, wala na gyud kaluwasan, sirado na. Muna siya nga karon nga mintras buhi pa ang tao, kinahanglan nga mga lagad siya sa Ginoo, moila siya sa Dios. Kano man pag-abot sa panahon nga pagbalik sa Ginoong Jesucristo, sirado na gyud ang kaluwasan. Wala na bisang kinsa makaluhod pa sa tubahan ni Kristo para mga ipasaylo, para tagaan siya kaluwasan. Mana ang time. So balik sa topic. Kaning gisalikway nga bato sa mga magtutukod sa balay na si Kristo, wala siya tuuhi, wala siya ilha nga Kristo. Kay ubos man siya, nagpakaubos si Kristo. Kung atong basahon ang Philippians chapter 2 verse 6 to 7, oni siya ang giingon diri Nabisan tuod siya naglungtad diha sa kinaiya sa Dios, siya wala mag-isip sa iyang pagkasama sa Dios. Ingon nga usa ka butang nga pagailugan, inunua yahuasa niya ang iyang kaugalingon diha sa iyang pagsagop sa kinaiya sa ulipon, diha sa iyang pagkahisama sa mga tao. Bisang Dios siya, nagpakatao siya, nagpaila siya nga tao, wala siya nagpaila nga Dios. Mao na iyang role, dili man role niya nga magpaila siya nga Dios siya sa kalibutan, magpantay siya sa Dios. Kundi ang gipaila niya mao ang amahan nga nasa langit. Siya mao ang dagway sa dili makita nga Dios. Diha sa Colossians chapter 1 verse 15, siya mao ang dagway sa dili makita nga Dios, ang panganay sa tibuok nga kabuhatan. So siya ang nagpaila sa Dios. Dili siya siyang kaugalingon nagpaila siya nga Dios siya, dili nagpaubos siya sama kanato. Ngadi pag-abot niya sa kalibutan wala siya niingon nga alagari ko ninyo. Wala siya niingon kundi siya mismo ialagad sa tao. Aron lang nga nagpaubos siya aron mahuman ang iyang role sa kalibutan. Ang role siya sa kalibutan mga higala igsoon, pagpadala sa amahan sa iyaha para tubson ang atong mga kasalanan. Mao nang giingon diya sa John 3:16. Nga tungod sa pinaagi sa dakong gugma sa Dios, amahan ipadala niya ang iyang bugtong anak. Aron nga kung kinsa katong motuog mosalig kaniya dili gayud malaglag.
dili makabaton hinuon sa kinabuhi nga walay katapusan. So mao na ang punto diya mga higala igsoon. So balik ta sa topic. So kung kita dunay pagpasakop kang Kristo, doon na kita'y maayong pagpikigrelasyon kang Kristo, doon na kita'y pagtuo kang Kristo, may sama kita sa usa ka taong buotan nga nagtukod og balay diya ibabaw sa bato. Nga mabasa diya sa Matthew chapter 7 verse 24 to 25 nga ang tao nga dunay pag-ila sa Dios, doon na siya pagpikigrelasyon sa Dios, doon na siya pagpasakop sa Dios, sama siya sa tao nga nagtukod og balay ibabaw sa bato. Bisan mi banlod ang katong mga baha, mga tubig, mga hangin, mga bagyo, bat wala na pukan ang mga balay nga naman natukod man siya ibabaw sa bato. So lig-on siya. But katong tao nga wala makikrelasyon sa Ginoo, wala siya pagpasakop sa Dios, wala siya pagpaminaw, pagpatalingog sa pulong sa Dios, sama siya sa taong buang-buang nga nagtukod og balay ibabaw sa balas. Diya sa Matthew chapter 7 verse 26 to 27 nga pag-abot sa bagyo, pagbanlod sa mga hangin, sa mga baha, ako kayo ang pagkapukan niya itong balaya. Kaya nga naman, wala siya kalik-undig-on. Wala man siya pag-ila sa Diyos, wala siya pagpakigrelasyon sa Diyos, wala siya pagpasakop sa Diyos. So kinahanglan magpasakop na sa Diyos. Aron nga lig-on kita, diya kang Kristo. Kinahanglan doon na kita'y magpakigrelasyon sa Diyos. Kung unsa ang gisunod sa mga apostoles kang Kristo, mo sa bang sundo na to. Nag-ingon ang 1 John chapter 1 verse 3. Kato nga among nakita og nadungog, among ginamantala usab kaninyo, aron kamo usab makabaton sa pakigambitay uban kanamo, ug ang atong pakigambitay mo'y pakigambitay uban samahan ug sa iyang anak nga si Hesukristo. Kung doon na kita'y pagpakigambitay nga sa mga apostoles, doon na kita'y pagsunod kanila sila mga pagtulunan, sa mga nagsunod kita kay Kristo nga naman, ang ilang nakita og nadungog, ilang gimantala. So asa sila nakabaton og pagpakigrelasyon, pagpasakop kundili kang Kristo gihapon nagikan. So kung nagsunod ta sa mga sulat sa mga apostoles diya sa grasya, nagsunod na usab kita kang Kristo. Kaning maong batuha nga gimension diri usab ni siya ang giingon ni Kristo ngadto kang Pedro. Tumasawon diya sa Matthew chapter 16 verse 18. Ug sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro, ug sa ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia, ug ang mga gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. Kining maong batuha nga gipasabot ni Kristo diri o kini siya si Kristo. Ingon siya kang Pedro, ining babaw sa bato pagatukuron ng iglesia. Moto nga ang mga makita og madungog sa mga apostoles kinasunod nila. Sila man ang mga saksi ni Kristo. So doon na sila'y kalambigitan nga kang Kristo. Doon na sila'y kaugnayan o pagpasakop ng Kristo. Og gimension pa dyan ni Kristo nga walay gahom ang kamatayon kanila. Nga naman nga wala may gahom ang kamatayon. Kay samtang mutuo kita kang Kristo, matod gayon na John 3:16, nga mutuo mo salig kaniya dili gayod malaglag. Ang gimension diri ang kamatayon is ang pagkalaglag sa kalag. Once nga kita nagpasakop kang Kristo, doon na kita pagtuo kang Kristo, nagpabautismo kita, nga wala na igahom ang kamatayon, which is ang second death. Diya sa katapusan mga higala igsuon sa kaduhang kinabuhi, doon ay ginatawag nga to nga eternal life and eternal damnation. Kaning eternal life mo ni siya ang pagpuyo dito sa langit, dito sa balaang syudad nga mao ang bagong Jerusalem. Ang kaning gitawag po diri nga eternal damnation mao ni siya ang linaw nga kalayo, which is ang impierno. Itambog ito si Satanas, apil ang mga tao nga nagmasinupakon kang Kristo, wala magtuo kaniya. So muna siya diha pag-abot sa panahon, kaning maong batuha magisgotan diri kaning solid rock nga mao si Kristo, muna siya ang mamuno maghari sa tibok kalibutan pag-abot sa panahon. Atong masahon diya sa Daniel chapter 2 verse 45. Sanglit ingon sa imong nakita nga gikan sa usa ka bukid, isapsap nga walay kamot ang usa ka bato, ug nga kini nakadugmok sa puthaw, sa tumbaga, sa yutang kulon, sa salapi, ug sa bulawan. Ug ang dako nga Dios nagpahibalo sa hari sa mga butang mahitabo sa kaulahian, ug ang damgo matuod, ug ang kahulugan ni ana dili kaduha-duhaan. So mao na ang mention dia ang mga higaligsoon nga bato. Ana siya nga bato, mao na siya si Kristo nga mo'y maghari sa tibok kalibutan pag-abot sa panahon. Dunay usa ka dako nga larawan nga gipakita diya sa damgo ni Nabucodonosor nga
ang ulo ulawan, ang lawas silver ug bronze, ang iyang tiil puthaw nga sagol kulon. So ato siya mga higaligson, gipukan to siya sa dako nga bato, katong bato nga naligid gikan sa bukid. Walay nagtandog sa iya, mo ni bungkag atong larawan ug napino to siya. Katong upat ka symbolize siya sa larawan mga higaligson, bulawan, bronze, silver ug katong puthaw nga sagol kulon. Mo to siya ang nadugmok, mo to siya ang upat ka hari nga gipaila diha sa Biblia sa propesiya. Anong upat ka hari, mo na siya ang mga hari nga mga daotan nga mo maghari sa tibuok kalibutan. Mo na siya ang gipukan ni Kristo pagabot sa panahon. Katong bato nga naligid, mo to si Kristo nga walay nagunit siya, walay naghilabot at pungkag niya. Mo to siya ang nagpino-pino sa mga hari. Si Kristo mo ang naghari na. So mo na siya mga higaligson, ang bato nga gimension diha mo si Kristo. Mo na kinahanglan magpasakop kita ni Kristo or matukod kita sa iglesia nga lig-on. Matud ni Kristo kang Pedro, wala na gayoy kalaglagan, wala na kamatayon. Ang kamatayon nga gimension dito is about sa impierno. Once nga motuo ka kang Kristo, mabato na nimo ang kaluwasan. Ephesians chapter 2 verse 8, kay pinaagi sa pagtuo, kamo na luwas dili pinaagi sa inyong mga maayong buhat. So dili gyud ang binuhatan makaluwas sa tao kun dili ang faith. Kinahanglan natin dako nga pagtuo kang Kristo. Ay pailang to nga si Kristo Dios, siya mao ang nagluwas ka nato, naglukat ka nato gikan sa kasalanan. Nagdala ka nato sa kahayag gikan sa kangitngit. So mo na siya diha, mabato na to ang kaluwasan, and then wala na gahom ang kaaway sa atong kinabuhi. Wala na gahom ang kamatayon, which is the second death, ang eternal damnation. Wala na gahom sa atong kinabuhi nga naman. Bato na nato ang ganti sa Dios. Ang iyang gisaad ka nato, madili na gayud malaglag. Dili makabato na sa kinabuhi nga walay katapusan. Kada ko mapambit. Salamat. God bless. Shalom.